Boss, tara boss. Naabot na gyud. Kay ba baka nga nagipatawag ka na mo dire? O nagkabalo boss. Suppose karon magkaibaw na ka. Wala. Kay ba magyug ka nga bawal ang mo palimbing dire sa atong organisasyon. Usa pa sad. Dako kay kagsa nga gibuhat ni boss. Kay ba na magano kung unsay patakarang bossing no? Wala boss. Wa man day kay pulos. Patio no tika. Oh, kamo. Iposan niyo. Labay na to sa may sapa. Bala. Let's go. Okay. Okay, apat. Ara ka diya usa. Dili lang kay paabot ng boss, nakaw pa to. O ano yan, bago masod? Oh, ano yung pag-umusod na to boss? Abot na tambos ron. Dapat musud ka aning grupuha. Walay makagawas ani nga buhi. Kasabot ka? O usa pa sad. Dinadili ni boss ang pagkatawa. Mao na'y dapat nimo gyud tandaan pirme. Sabot ka. Pag-abot na tambos ron, kaya na turong taon. A few inches later. Ngapon boss. Ngapon boss, ngapon boss. Naman eh, mo ni bago motod. Panay bago masod boss. Ini ba? Tatong ang gigay taton ba? Dapat natay nude. Sa boss. Nude ba nude? Sunod kayo guys. Manya na. Ayaw ba? Ayaw ba? Ay! Masimaan yung tamanaan. Okay na boss. Good. Ayun na. Ano ba itong bibinyon niya eh? Atong bibinyon ba? Bili man to. Ah, bibiro ni mo boss. Oh. Ako pang ipabukalan para limpyo gid ba? Ah, good. Aw. Chupon. Chupon. Kita na on doon ni. Sorry boss. Baca na. Uy. Agay. Okay na boss. Good. Tamo ba? Inga tamo gibiping tamo daan ha. Una mo mutod ani atong aging taton. Dapat mutunod mo da akong sa akong mando. Kibawan naman mo nga di ko ganahan si katawa. Sa may katawa dia. Wala boss. Wala. Wala boss. Aw. O tan ano ni mo ba ni mahanot mutunod atong uli niya taton. Nya, wa ka mahadlok musod. Wala. Wa ko manaw sa inyong organisasyon. Gusto ko ma-apil. Ayaw, di ma. Una. Mudan. Uy na ingani mo. Mungo. Buno. Ikaw mo. Ano yung mungan? Dingding. Ah, Ako dingding. ako ngungo. Ah, nuno? Nuno Nuno. ka? Mm. Ako dingding. Hmm. Ah, nuno. Nuno. Nuno, ato tano, duwa ta. Oh, ang Kamu saan ka- nuwa? Ang saan nuwa? Ah, ang mao ka tunta. Oh, kamaw ko tuwa. Oh, Tuwa. na. Ah. Ada duwa na mi tunta. Iya. Kapag kaduwas boss ba? Pariha na sila mga yungit.